Kini ang sugilanon sa usa ka pamilya nga gitagaan og balor ang edukasyon. Kini nagagikan sa tinuod nga istorya bahin sa pagsakripiso o paghatag og importansya nga makahuman ang mga anak sa pag-eskwela tungod sa pagpursige sa mga ginikanan. Sa barangay Karay-Karay na Balbiliran ang unang pakabuhi para makaagi og kwarta para sa pamilya ang pagpangisda. Kung asa diri ang daghang pangandoy niining tiayon nga si Filimon og Maria. Kini nga istorya nagpakita sa tinuod nga kinaiya sa usa ka ginikanan nga buhaton ang tanan para sa kaugmaon sa iyang pamilya. Kini nga inyong masaksihan usa ka pasalamat gikan sa mga estudyante sa Naval School of Fisheries sa ilang mga ginikanan og ilang mga magtutudlo. Kung diin sila gitagaan og maayong nga kalidad sa edukasyon o gihulma sa maayong pamatasan, aron sila magmalampuson og makahatag og madasigong kontribusyon, isip na Balenyo. Saksihan nato ang pagsayaw sa mga estudyante nga ilang gihalad sa ilang ginikanan sa mga magtutudlo o sa atong mahal na patrona, Inahan Berhen del Rosario. Mga higala! Ang mga estudyante sa Naval School of Fisheries, gipanguluhan ni Grace V. Durano, ang tribo mapasalamaton mangirisda sa ilang interpretasyon sa Bagasumbol Festival. Viva Senyora Mahal na Patrona! Viva! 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 Dasig Naval!
Naval District 2 represented by the Naval School of Fisheries. Again, we would like to thank the PSDS Dr. Elwin Opeña Moncada and the school head, Mrs. Grace V. Durano. Contingent number one have consumed 8 minutes and 8 seconds and 88 milliseconds. So 8888 jud karon align karon mayor murag swerte gyud ta karong adlawa